Kay birthday naman ni mother guys. So karon maghimo ta og money flower bouquet. So hi guys, welcome back to my vlog. So karon natay parcel nga naabot. Mao ni ang mga materials na ako ang gi-order para sa himuong flower bouquet. Nakatry na pa maghimo og flower bouquet para i-gift ninyo sa inyong loved ones. So karon first time ni nako maghimo aning flower bouquet. So instead magpahimo ko ani sa gawas, ako na lang mabuhat kay hilig man sa nila akong mag-DIY. Do it yourself ba kay mahal ba magpahimo og inaani. So yun naman sa siya buhaton guys, labi nag-creative ka. Og nakasave sa ko sa materials ani guys kay barato ram sa siya orderon. So same aning flower guys, artificial rose na ni siya. And napalit ako na siya 10 pesos each. And now guys, mag-start na taghimo og money flower bouquet. But before that, nagpalit ko aning silopin sa ice kay mo ani ato ang sudlanan sa kwarta. So ako lang isulod sa plastic guys kay ang kwarta man go dili to skin. And then ako sa ning gikat ang plastic into half kay tagas biya ning cellophane sa ice. So puro sa ni tag 100 paper bills akong gamit guys. Bale 1k ra ni siya, pulo ka buok tag 100. For now kanila sa jud ako mahatag ni mama kay mo pa man ang akong budget. Gamay ra man tuod ni siya og kantidad guys, pero I know malipay jud ani si mama. Kay ang mga girikanan nato karon no malipay na gyud sila tagaan nato og kwarta. Mao nang ako ana nang i-surprise si mama guys pinaagi aning money flower bouquet. So karon guys ako ana din ang gipapilit ang green wire rose steam diri sa kwarta. Kaning rose steam napalit ko nig 10 pieces 14 pesos. Balik 10 pieces ra sad ako gipalit kay 10 raman kabuok ang akong paper bills. So igor na ako gipapilit sa likod guys para mubarog ang kwarta. And then ato na ding andamon ang butanganan sa flower ang floral foam bricks. Ako lang siya gikat kay dako makayo siya and then nagcut pug ko og carton para mo akong irap. So kaning floral foam bricks pwede ni siya sa wet and dry flowers. Kung wala kay inani pwede ra sad ta mo use og styrofoam. Nindot man gud mo gamit og inani para ma-arrange gyud tarong ang mga flowers. And now guys, it's time to arrange the money. So disclaimer lang guys, dili ko maayo ani ha kay first time jud din ako maghimo aning flower bouquet. Paring kamutan na jud din ako guys na magkadimaon ni akong gihimo ubanan og pagtan-aw og mga tutorials. Ako asa din gikat ang flower stem sa rose kay tagas ra kaayo siya. Usa na ko gi-arrange. And look at that guys, mura gyud siya tinuod nga rose kay gwapa kay siya tan-awon. And rose akong gipili nga flower kay ganahan man si mama og rose. So instead of fresh flowers, kaning artificial na lang akong gigamit kay dili malantab ba. Kuman akong arrange guys and the next atong buhaton is i-wrap. So ga-order sa ko anig appeal kaning flower wrapping paper. Colors red and white. Bale 20 pieces na siya guys for 58 pesos. So daghan-daghan jud ko mahimo nga flower bouquet ani guys no kay daghan man siya sulod. Unya dagko pa jud. That's why ako siyang gi-cut guys into half kay dako man siya. And then i-fold na siya guys then i-tape kay mo na siya atong i-wrap sa flower side by side. So inani ra din siya kasayon og kasimple buhaton guys. Basta love lang jud nato atong ginahimo nindot jud ang resulta. And of course gitarong jud din ako guys kay special nga tawo akong tagaan ani. Maoning kay effort jud ko sa birthday ni mother. Kay once a year repeat jud ang birthday. May na lang ba mapalipay na to atong parents sa ilang adlaw nga natawhan. So di ari na part guys, medyo nahihirapan ako sa kalisod. Naglisod ko og butang og wrapping paper sa center. That's why ako alan sa siyang gibutangan og flower mish. Sa tunga dugang-dugang sa design ba. And then ako ana dayon na siyang gibutangan og mga wrapping papers ang kilid. Pero ako ara dayon na siya giusab pagkaugma guys kay naghatag si ate og 500 pesos. Iya gipunan kay para kuno mas daghan tan-awon. Kay mas nindot jud tan-awon ang money flower bouquet no kung daghan kay kwarta. Kunya kay nahotdan naman kog flower stem kanya nang tukog akong gamiton. Nanguha pa gyud tan kog tukog sa silig ni mama. Ug ako adin ang gipang-usab guys kay dili mo tindog ang kwarta, ang resulta maglaylay siya. That's why akong gipalasan og taod ning flower stem para sayo na lang kay siya i-arrange ba. Ug karon guys, ito ana na siyang i-arrange. Bali 15 pieces na ni siya nga 100 bills. O di ba nindot na kay siya tan-awon niya ni daghan na. How much more nakaha kung naabot pa na siyang 20 to 50 pieces ay kalami. So ako ana dayon na siyang gipang tape guys para di na siya mang-move para hapsay gyud siya tan-awon. And then i-arrange na pud natog balik ning mga flowers. And actually guys, ikasikantayan na din nako nga muhatag ko ni mother og flower money bouquet. Gapahimo lang ko atong first kay to ako sa layo. And tag 50 pa to nga paper bills akong gibutang na kwarta. Malay natin next time yellow na tag 500. So karon guys, hapit na gid mahuman ang atong bouquet. Ako ra nang gitaptapan ang center para finishing. And naday ko diri lace ribbon guys. Ako ra siya higtan para dili ko siya mabungkag ba. And now para sa finalism sa atong bouquet, finalism para makompleto na ni nato atong flower bouquet, mag-create ta og ribbon. So ginani ra nako pagbugkot ang ribbon guys. Dili ko maayo mo porma og ribbon pero at least na porma siyang ribbon. Pero mao na gud na need lang og enhancement. And then ako ana lang dayon gisapawan og white ribbon para the more pa siya attractive tan-awon. And now what do you think guys? Hindot ra ba siya or kapasar na ba? Ora gyud ni nakaya sa ako ang powers guys. And well done, ready na ako i-surprise sa birthday girl later. So every mother deserves this kind of surprise. Malipay gyud atong mga mama ani for sure. No need ta mo gasto og dako para lang makahatag og nindot na flower bouquet. Kay daogon na jud na sa imuhang diskarte og pagka-creativity. And that's all guys. Thanks for watching.